The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone. Ani ang sagpitan ng atong adlaw-adlaw ang pagtuon sa balang pulong sa Dios ubos sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o ganiya pagkita sa atong tun-anan nga giuluhan og Colossians 3:2. Okay? Og atong ipadayon, I hope ikaw nga magtutuo nakaandam ka na sa di pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan ikaw mapunan sa Espiritu Santo o ikaw nasayod na unsa ang paagi o maandam ka sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala una, kundili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nakanayon sa English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay. No, kagahapon ato kining gibiyaan, God's word should be a believer's number one priority. Pulong sa Dios na gyud mo'y nagauna nga pasiuna nato nga mga magtutuo. Kay ang hunahuna sa usa ka magtutuo mao ang hunahuna ni Ginoong Hesukristo. That is supposed to be. Kay ang pulong sa Dios mao manghunahuna ni Ginoong Hesukristo, 1 Corinto 2:16. So, a believer's thinking is organized around God's word. Samtang ikaw buhi pa, nagaginhawa ka pa, don't ever forget nga matag adlaw kini is your rare opportunity to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now ato ning ipangutana kagahapon, what are these things that are above nga dili makita? Of course, ang tubag, things that involve our spiritual life. You see, the spiritual life through Bible doctrine o nga kinikinahanglan magatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. It should be circulating now in the stream of our consciousness. And then, napay napulo ka mga paagi sa pagsulbad ug mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtutuo. Rebound, filling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Mao kadto ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran. Atong suliran ingon nga mga magtutuo. So, gikinahanglan nga atong gamiton kining gitawag nato sa in English og two power options. Ang gahom sa Espiritu Santo. Ang naguna niini, ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo, filling of the Holy Spirit. Ikaduha, ang pagaling metabolization of Bible doctrine.
kay pinagi sa imong pagtuo sa imong gitun-an, imong nakatunan nga puno sa Dios, imong kining dili ikaw ang mogaling, ang Espiritu Santo galingon kini sa diha nga ikaw mutuo sa imong nakatunan nga pulong sa Dios. Once nga mutuo ka, imong dawaton ka na, then mulihok ng Espiritu Santo diha. Mao ni akong gigamit binisaya nga iyang galingon metabolize this doctrine nga imong nasabtan, nakatunan, natunan o imo na karong gidawat. So, the Holy Spirit makes it iyagyong sigurohon nga kini mahimo nang tataw tinaw klaro diha sa imong kalag o nga imo na kining magamit. It's the Holy Spirit who makes it kanang usable sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. Okay? Now, without this metabolization of the Holy Spirit, dili gihapon kini magamit sa imong espirituhanong pagkinabuhi. You see how critical it is? So, do not take this for granted kay kini. This has something to do with our espirituhanon nga pagkinabuhi. Natiman nga kadtong napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran, 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato, they solve all problems sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo. Naibaw ko na. So, kung mao magaling kini, ngano man nga na pa may mga magtotoo who become jittery, become hysterical, they become panicky, sa diha nga mo tubang na sila mga suliran, mga gumunhaps kinabuhi, nga isang kapan naman siya sa Diyos ni ining 10 problem-solving devices. You see, it's only a matter of choice. Only because they are negative, to learn it that includes the basic, elementary, and advanced doctrines nga muna. They easily resort to blaming God. Why did God this happen to me? Mo man yun na. That's a famous cliche nga ilang basulon dayon ang Dios kung na mga ginagmay ganing mga suliran sa kinabuhi. You see? No. Wala gid sila ikapangulipas. Wala sila pangatarungan nga dili sila makasulbad. Kay iyahang gisangkap na sa Diyos kanatong mga magtotoo. You see? So, feeling of the Holy Spirit, mo na Yahweh God. Personal love for God the Father, impersonal love for all mankind. Usa ni sa mga napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. You see, the more doctrine we acquire as believers, the more we come to love God. Gusto? Nasa man yung pahiyang kung magdugang o madugang ka na imong mga to sa Diyos kung wag kay doktrina. Wag yun. So, mayroong danon yun pagayo. It's very critical. Nga, kanigon, mo na itong giingon kaniad to nga. This is part sa critical pathway. Ingon nga mga magtutuo. You see? Learning doctrine is equivalent to thinking doctrine. The more Bible doctrine nga naa sa atong mentality, sa atong kalag, the more we can have capacity for life. Capacity for blessings, capacity to glorify God. Na, mo ni Yahweh. Unsaon ito paghimaya ang Diyos? No, dili man kita mo makahimaya sa Diyos. Ato naman ang itunan. It is God who glorifies Himself. Pinagi sa atong pagsunod, pagkamalahutayon sa atong sunod to fulfill and execute
the plan of God sa atong kinabuhi. Ang plano Gus kinabuhi, ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, dili na ikatandi sa bisag unsang plano. Iyahagod ni sa Dios. Arna nimo mo pahimo sa kabanyana how to execute it. Kung naibaw na punta, unsaon na to pag-execute, pagtuman niini. Kaya di man nimo matuman as tinawhanon. Magkanak. Di mahimo. Human way. Unsa man tong prinsipyo gyapon. Human solution is no solution. Only God's solution is the real, genuine, true solution. So, na nga. What about a believer who neglects the metabolization of Bible doctrine in his life? Well, nagiingon bitaw nga, a tree is known by its fruit. That's the saying. He is only a product of his decision. Now, ang Biblia nagaingon in Romans 8 verse 5, excuse me, for those who are living according to their flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, sa maning flesh, carnal. Sa diha nga ikaw magtotoo magkasala, ikaw tawag carnal. You see? Opposite sa spiritual. Now, get this. Carnality and spirituality are mutually exclusive. Either you as a believer are carnal or spiritual. Which would you choose? Ikaw papilion na kay kamuoton to be carnal or to be spiritual. To be carnal, you become a loser. But to be spiritual, you become a winner. Pili. Now, a believer's open secret is the following. Operation PTA. Unsa maning PTA? P. You must be in the right place. T. You must be at the right time. A. You must have the right attitude. Muna, atong gihimuan yung memory aid, Operation PTA, right place, right time, with the right attitude. Now, timan nga dili ta makabase sa atong espiritual ng kinabuhi on our personality, but on what is inside sa mentality of our soul. Mao na basihan. See? Naon sa mga makausab sa personality sa magtotoo be. It is what is inside in his soul. Now, of course, ito naman yung itunan, personality is not even sin. Dili man sala. Our mind then, as believers, is the issue. So do not be concerned too much with your personality to be changed. Ayaw. Imong paningkamutan nga mausab imong personality. Because once you continue advancing, nagapadayon kas pagsibog nga unahan sa imong espirituhanong pagtubo, ang imong personality automatically improves. You see? Mao na'y byproduct sa imong espirituhanong pagtubo. Apan ang espirituhanong pagtubo is progressive. In other words, day after day, see, moment by moment. Dili na mahimo masulbad overnight nga mausab mong personality, dili. Takes time. Mao na. It takes persistency, consistency sa imong intake
pagtuon, katon, tuo, paggamit sa pulong sa Dios. Now let us remember that a believer has encountered and shared with our Lord's death, burial, resurrection, ascension, session. Ingambit nita. So, balik ko na ko itong Roma 8:5. For those who are living according to their flesh, meaning carnal, do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, iba kang unsay description sa usa ka magtotoo nga pildiro. Kay duha ra mo ko ka klase mga magtotoo, pildiro o mananaog. Winners and losers. Pangutanay mo kaugalingon, hain ka man may sakop nining duha kahugpong sa mga magtotoo. Mananaog ka ba o kanang pildiro? Ask yourself. God knows. Natutok ang Diyos diya sa imong kalag. See? Nasayon siya. So, let's make some kind of examination, evaluation sa atong pagkakristuhanon. Kay nasayon, tangang pagkakristuhanon, dili duwa-duwa. It is a serious matter. Because God is dead serious to our life. Ingon nga mga magtotoo. Ingon nga mga anak niya. Anak naman ta sa Diyos. So, He sees to it that, and He wills for the best nato. Dili lang kay good, but the best. So, ang description gyud sa karnal nga magtotoo, karnal o loser, of course, loser naman siya daan. Pildiro naman. Unsa pa? Miserable. Mo di descriptions in English. He is a loser, miserable, disorganized, confused, under God's discipline. Latuson man siya sa Diyos, kaya anak naman siya sa Diyos kung siya magkasala. Now, kung mupadayon siya to perpetuate his carnality, he becomes useless to God. Wala na siya ipos. You see? Matulbas bulan nung may ipos. No, nakatawa na mag-yung kuninis pagtuon ako nga. Ang Grigong pulong, the Greek word meaning useless is pholos. P-H-U-L-O-U-S. Pholos. Useless. Murag sangay-sangay yung way pos. Way polos. Muna, a carnal believer nga magpadayon gyud siya sa pagkakarnal. Wa gyud siya pag-usab. Wa gyud siya pagmitanoeo, change, or repent. Then, he becomes useless to God. He is a product sa iyang decision. So, fellow believer, do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? Buot ka ba? Pangutanay mo kaugalingon. You see, it's a matter of choice. Lagi kay kabubuton. Natanaw ang Diyos niya na. Yun sa imong gamiton. Ang positive pole ba o negative pole? Kaya duha man, there are two poles. Yan imong kabubuton. Kung mayroong kagdili, that is the negative pole. Mayroong kag oo, mudawat ko, that is the positive pole. So, pili. Di mahimong di ka mo pili. Okay. You see, God respects naman kulon sa imong desisyon. Mayroong kag dili, gatahod po ng Diyos. Sa ito prinsipyo, what we sow is what we reap. So,
Again, let us repeat to emphasize here. How do we believers become useless to God? By being negative to the Word of God. Na, kalimtin na gud ang Bible study. Kalimtin na gud ang imong espirituhan ng pagkinabuhi. Just continue sa imong pagkakarnal. O na. Apan, produkto rin yung kasi mong desisyon. Ikaw rin yun ang unsa. Answerable, kanang responsible sa imong desisyon. So, balik ko na to. The Christian way of life is a supernatural way of life. It is a mental attitude life, a system of thinking. That mental attitude which pleases the Lord. A believer who is carnal lives a life of lies. Lies ba? Bakak. So, bakak nga pagkinabuhi. Di amo lang tawgon nga kinabuhi kag bakak. See? Hinumdumi katong tulo ka R. Reception, retention, o recall. Now, this has something to do with Bible doctrine. Reception ang imong pagdawat. Retention ang imong paghupot, paggunit niya na. O to recall is paghinumdum. Na di man kakahinumdum kung sa kabutang nga wali mo hibawi. Basta, kinahanglan imo pa ng dawaton, tuuhan, aron imong mahuptan, o imong mahinumduman. Now, are you following me? Kasimple ni mga butanga nga itong gisgutan. May kalabutan sa atong pagka-Kristuhanon. So, furthermore, a carnal believer not only lives a lie, di lang kay bakak ngayong pagkinabuhi, but ignorant of the truth. Wag yun siya lamang sa kamaturan. Nga naman. Ibaw ka nga nung lamang sa kamaturan. Negatibo man lagi siya. O man lagi siya gana. O man siya gugma. O siya kainit. O siya panahon. O siya kagahin nga panahon. Sa pagtuon, sa pulong sa Diyos. Wala. So, ang iyong kinabuhi, bakak. Palayon sa pagkinabuhi, sa maragyo sa dili magtotoo. Mora. Di na magani mo na matande. You cannot distinguish him as a believer. At ang uban mo yun na nga. Magtotoo ba dito siya? Huwag mo kinakita sa iyong kinabuhi pagka magtotoo. Ano? Mauna, resulta sa iyong pagka-negatibo. So, a carnal believer not only lives a lie, but ignorant of the truth. Now, we Christians, therefore, should learn Christ, should hear Christ, and be taught in Christ. Mawid itong Griego mga pulong, learn Christ, maltano. Hear Christ, akuo. Be taught in Christ, didasko. And put on the new life. Isuloob na. Ihikling na. Ilubong na gani. Kantong daan, karaan ng kinabuhi. You see? So, di man itong 2 Corintios 5:17 usab nagkanayon. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. You see? So we have to learn doctrine before thinking doctrine. Ato ni padayon ugma. So ayaw pag sipyat sa pagsunod nining atong series nga pagtuon sa balang pulong sa Dios niya pag kita magadupot niining atong pagtulunan in Colossians chapter 3 verse 2. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis ngay gayon sa among
pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagtudo kanamo dugang pagyud nga mga kamatuoran. Masarang namo magamit sa among adlaw-adlaw nga espirituhanong pagkinabuhi aron kami magmadinaugon og dili mga pildiro sa imong tubangan. Salamat o Dios nining higayon aron kami makaandam sa among kinabuhi. Salamat sa among Bible study adlaw-adlaw. Pinagi sa Vic Malbido Evangelistic Ministry, gamita lamang kining mga ministry o Diyos. Sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik kung madini, aron kami makapadayon. Ning among spiritual momentum, kaintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ayan. Is it okay if we finish the food we had last night? Go ahead. Okay. That's what I ate already. Oh, you already ate? Yeah, some. Okay. Okay, go ahead, Ian.